Base sa autopsy, ang lawom nga mga sama dinunggaban sa dughan ang gikamatay ni Jeff Predas, samtang si Jennifer Chavez namatay tungod sa lawom nga sama dinunggaban sa liog. Ang mag-uyab na diskubrihan nga nagkadugo gula na kinabuhi sa usa ka condo building sa North Point sa Bajada, Davao City niadtong Abril 21, 2024. Si Predas nagbuyod sa ground floor sa kondo bandang alas 5:30 sa buntag nga gituuhang gihulog gikan sa 6th floor sa building. Samtang ana sa kwarto si Chavez nga nagkadugo ug bandang alas 10 na sa gabi kini na diskubrihan. Gihuptan na sa kapulisan ang duha ka persons of interest sa krimen. Usa niini taga Sultan Kudarat Province nga mao ang kontak sa babaeng biktima sa Davao nga mao'y nagbook sa room nga gigamit sa mag-uyab nga biktima. Gikonsidera sa kapulisan nga person of interest number 2 ang kauban sa POI number 1 nga iyang kauban nga nigamit sa gipabook nga room 323. Aminado ang kapulisan nga naglisod sila sa pagsubay sa kaso aron maila ang mga suspetsado ug ang tinud nga motibo kay wala sila'y makuha nga kopya sa CCTV tungod wala nag-function ang mga CCTV camera sa condominium. Pero gipasalig sa kapulisan nga sulbaron ang kaso aron mahatagan og hustisya ang mga biktima. Crime of passion o personal grudge ang usa sa ginasubay sa mga pulis nga motibo sa pagpatay. Taga Luzon ang mga biktima ug midayo lang sa Davao City aron motanaw og concert. Sumala sa Davao City Police, nakig-coordinate na ang pamilya sa mga biktima sa gihimong investigasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.